Panood. So guys, kami dito sa gari sa Bagon. Diba? Lock na mo siya. Ito na lagi ng buslot. Yung ito din na akong dari guys. Basta na dyan lang yan. Oh. Kita mo buho. Dato tazo oh. Buho oh. Ano ka po dito? Hi guys! Good morning! Good morning, guys! Guys, salamat po sa Ginoo sa kanang grasya sa kinabuhi. Ang gihatag ni sa karong buntaga o sa salamat po guys, bisan pa man sa mga pangitabo karon sa atong kalibutan kaning pandemic lagi nga atong gisagubang karon. Napasalamatan gyapon sa Ginoo. Kaya guys, karong adlaw nalipay ko guys kay kanang nalagi panginahanglan sa anak sa kanang diyang pag-eskwela. Yung hinanglan may kumbat diya. Salamat sa kubdakas Ginoo guys nga naay malumong kasing-kasing nga ng paggamit sa diyang kumbat. Diya, pasalamat sa kang sir. Di naman nabagitag kinsa kay basin bawal po di siya ganahan. Pulis si siya guys, amo ra po ning parinti na ni Desir sa Alicia na assign. Diya, kasi nilumaan sigurong kumbat isa sang gipagamit. Tapos ipadad sila guys kay sa karong panahon na di sa ko kapalit og gas ngayon na kay ahad sang giuna ang mga daily needs niya kanang basta saktura jud ag among mga grasya nga na daw saktura pud sa among adlaw-adlaw niya jud makapalit og kumbat kay mahal lagi na siya guys. Salamat sa nimo sir. Kanis John Mark guys, interesado si siya nga sa isang kurso criminology man unja. Nag-advance sa training og officer sa ROTC. Na ako no sila makuha unja. Madyo naman na ginagbay guys, makatabang pa silang pag-eskwela. Na sila allowance nga 12K. Basta mag-advance og ROTC training siya guys, mo na ana ija mga kinahanglang uniform mo na guys. Salamat po sa Ginoo kay gapong anak interesado ka sa madyon pug utok tapos sa grado mo siya nga qualified po siya sa kanang ija laging pag-advance ROTC. Diya guys, pasalamat po ko sa ka good heart po nga nanghatag po niya og kwarta makapalit sa mga white t-shirt, medyas, bakos. Salamat kadyo nimo, I love you nimo diha. Pasa kay ba nakakinsa ka salamat kadyo. Kani sila mga good heart mo ni sila ang kuan kanang gihatag sa Ginoo para maka-provide gud mi sa among gikinahanglan. Pasalamat sa kung daka sa Ginoo nga naay mga tawo nga ingana sa among pamilya. Diya guys, karon dang tutor pud na sa unsaon paghanso sa kanang mga gisi-gisi nga na kay agkatong combat guys naa si Jay gamay kadong gisi mga tulod jud katudlo si Jay simpre kay ginamitan na ba sa pudlan ja arang pangkalig-on guys kay aram man nga liguan na nang iyan ang sabagi pambuhat ng combat ja si Jang tahiin karon kanang ang tutor ninyo kung saan pagpagtahid ng mga gisi-gisi kay basig na pwede ka magtahid ang mga gisi mga buslot-buslot ja mga guys ang ipakita ninyo kung saan pagtahi. So guys, yan amo na niya katong kumbat nga kuan na gisi. Ang among patanawon karon saan ni pagtahi. Dada ka kadong buslot, gamitin kita sa mga gisi kani guys, simple naman yun ang pagtahi pero kay bako nga nagazip pwede ka mauganso. Kay lisid-lisid ba sa pwede magkanso kay ka magkuan matusok ka sa imong kamot lamang ingani nga gahi. Alam pa ni gi-share ninyo guys ug unsaon. Narani. Para kita tagnaw ni. Na guys, atong buslot guys oh. Diya kay arang kamahal na kumbat, di lang kita ka-afford og talikurong na pandemya. Salamat ko dani tuan sa nagpangwang dani. Diya guys saan pagkahidan ni adak kadong buho. Pagkuan ito sa pagtanod.
Ako, limbarok parang uwana. Nagkuha sa kukan guys, gunting o kanang dagom sa kwarto. Simple ra ni guys. Sa doon na ning bagsak nag-uwan. Benes na buwan. Dak! Okay, undak. Sa guys, kay baga malagi ng kumbat man ha. Sa ang imong tanod. Sa dohaon nimo dublihan guys, para guys. Dublihan nimo kay. Para baga kabaga lang konta kumbat. Bakit dagon ko ano. Tusok ni, tusok. Natusok na, natusok. So, ayun na kawin sa mga dito. Kasi iwan na baga dito. Guys, kami ang dito sa gari sa Bagon. Diba? Lock na mo siya. Ito na lagi ng buslot. Ito na yung gabang gari guys. Baka na dyan lang yan. Kapag buho, dapat kado oh. Buho, Kung matanda ni, tusok ni Morus ilaom, hunja, bira padung sa ibabaw. Hunja, itusok na po gikas gawas, padung na pusod. Ja guys, balik-balik ko di mo, hantod, napilot siya ng buho. Ja, simple man guys, gahi kaadyo ag kumbat. Ja guys, diyan at umana, mura nagbagowa na, mailhi agoan. Bisi. Ja guys, dadaan ni just nagbilaray nagbalik. A few moments later. Ja guys, sa paisa da, garang mapud kay patahi ka lang ko pud sang ilok sang Mickey Mouse kay na. Gisi. Guys, pag-isip ko rin sa Mickey Mouse yung barok yung naka-upload ni Bud. Ayun na yung Mickey Mouse yung okay guys, hahaman kasi. Agad. Ano ba naging? Kasi mga nila. Dira, hindi siguro nagpangawat ng Mickey Mouse ah. Kasi mga nila. Kasi mga nila. Di naman natay yung Mickey Mouse. Ilot naman na. Di ba kaya matay sa makina? Yan na guys. Mauragi akong itong istorya ganina sa kalkulya. Magyapon guys, ang pagkahida ng sakuan. Ano ba nangit-ngit ng mga guys? Hindi na power bank kayo charge na. Hindi na ito. Magyapon to guys, no? Itong niya po yung magtanog. Tapos grabing na 12 bisi ito gilot. Sige siguro pangawat yung Mickey Mouse sa kaya pangawat galing na butlog na nangilot. Balira sindira kago guys. Ang tahan paghalso. Kakuan balira ni kago tamarturi. Ano nagyapon?
Kaya, Puso. kuya. Pagkagdagon. Puso na rin kasi lang magsugod guys. Pero mataguan kung sumon. Di ko pwede magkaya niya. Oh, Idak na hindi ako. kasi ako pagkagdagon. Kasi pagkagdagon. Pagkagdagon guys. Kaya pang naman isa. Kumbat ni Kuya lagi nga. Bisi. Ito na kagi bali ang kaget. Lasok. Wala kong pinahian guys. Kaya di makita ang kuan ilawin. Ano bitas. Di makita ng ibabaw. Ay, tito. Ilan ni mo ito. Hindi ka na ba namin hawak? Tusok ka. Delikado. Libat ka dahil matusok ka. Akati ka na sa sarili. Kasi ka na. Ano guys. Sa una kay pag-nagis among kumina na kay sa usami. Say, askamot. Oo, naman tayo makina. Mga gisi-gisi lang. Basta makina na lang. Sa kamot. Wala mo sa una. Kain tayo. Kung naigisip ba? Kasi mo tayo. Yayaw. Hindi. Aya. Aya. Sinama ko. Ano yan? Ayan, pinungan ko ng mama. Uy, ma. Oops, so matay gunting. Biraralag mo. Parang nawa guys. Silot tagilot tagisi. Doon ni da. Doon ilot nagisi. Ang pante. Nagisi na ni. Pante. Ay, ano ko na? Ano mo ulo? Naikuan? Ano man ang uhagi? Wala nang uhagi. Ano ang uhang nga? Di ko na. Nagkikisip pa ulo. Ayun. Pinupudan. Paano ba nagkisi na natagan eh? Israel. Sige. Sabihan eh. Pag-api mo. Ay, shut up! Hindi ko sa ang hatak. Nikmas na ako. Wala ba sa iyo, ma'am? Dito yan o. Ano? May muabot ko yung gastos sa inyong kinabuhi. Nagkisi na gimamit ka mo. Ay, binabirang ninig-ilot. Hindi. Nawat siguro ninig ka mo sa kanya. Isip na gilot. Na pwede di. Hingkit. Mga ma'am, salamat sa Sabi na naman ko na, hindi sila nang likod. Pati na. Pati, ogi. Ulo. Ang sa guys, so nagkilikilot. Panagisi. Thank you. Hi ko dyan sa diyato ko sa Cebu, sa Guadalupe. Hi na, I love you na. Sino diyato ang inin? Happy inin. ano yate. I love you, inin. Love you na. See you in my next vlog. Thank you, ma'am. Bye-bye. Buwan ng gapon.